May bisita sa Bae City ang Pag-ibig Fund Dumaguete Branch kaniadtong October 20 ug 21 alang sa paghatod og serbisyo sa ilang mga miyembro dito pinaagi sa lingkod Pag-ibig on Wheels. Gamit ang usa ka truck nagihimo nga mobile office, midawat og aplikasyon alang sa mga loan, claim, membership and verification ang mga staff sa Pag-ibig. Ang among purpose ani is ma-reach out na ang areas nga dili maabot sa Dumaguete branch. Layo kanang lagyo bitaw ka maggasto pa ka og pila. Apil sab sa mga serbisyong gihatag sa Pag-ibig on Wheels ang pag-enroll sa MP2 program ug pag-issue sa loyalty cards. Pipila ka empleyado sa Bae City Hall ang nikuha sab sa ilahang loyalty cards. Dakong kalipay sa mga Pag-ibig members sa Dakbayan ang pagbisita sa Pag-ibig on Wheels sa ilang lugar. Sino sa inyong gi-transact? Ako sa kuan ko loan din ilahon dating sa ID. Dili na may mag-adto pa og Dumaguete kay sa online pod wala pod na-cater. Happy kay na-cater ko ron din positive po na. So thank you sa Wells Pag-ibig Services. Unang giadto sa Pag-ibig Truck ang Bayawan City kundiin ubay-ubay na mga miyembro ang ilapog na serbisyohan didto. Human dinhi sa Bae City moadto sab ang Pag-ibig on Wheels truck sa Gihulngan City ug Siquijor. Alang sa maayong balita sa Negros Oriental, ako si Roy Anthony Lumotan.